ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaw sa kanino. Ni anata sa ikawalo nga adlaw sa atong pagnobina alang sa kapistahan sa atong segunda patron ang Birhen sa Santo Rosario. Kinsa man ninyo dinhi ang perfect in attendance sa nobina. Taas ang kamot. Enroll na mo dito sa langit. Aron sad mo makabawi, pwede raman sad mo review sa atong gipo sa Facebook para maka-attend gyapon mo sa ubang mga ug sa YouTube, no? Maka-attend mo sa tanan gyud nga adlaw sa Novena Masses. Atong padayong iampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan, nga ato sang pasalamatan ang Ginoo pinaagis mahal nga Birhen sa mga grasya nga atong nadawat, ilabi na gyud sa atong mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi. Ato sad silang iampo nga makadawat sila sa mga grasya nga ilang gikinahanglan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Ibubo kanamo, Ginoo, ang imong grasya aron sa among pagkasayod sa pagkatao ni Kristo nga imong anak, pinaagi sa pahibalo sa anghel, madala unta kami tungod sa pangaliya sa mahal nga Birhen Maria, nganha sa himaya sa pagkabanhaw, pinaagi sa iyang pagpasakit ug pagpakamatay sa krus, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso. Mga igsuon, lig-una ang inyong kaugalingon diha sa pagkighiusa sa Ginoo, pinaagi sa iyang dakong gahom. Isulob ninyo ang armadura nga gihatag sa Dios kaninyo, aron makasukol kamo batok sa mga limbong sa yawa. Kay wala kita makig-away batok sa mga tao, kundili batok sa mga daotang espirituhanong gahom diha sa kalangitan, sa mga hari, sa mga anaa sa gahom, ug sa mga pangulo niining kalibutana sa kangitngit. Busa isulob ang timuok armadura sa Dios, ug inig-abot unya sa daotang adlaw, makasukol kamo sa inyong kaaway sa walay paglunga hangtod sa katapusan. Busa pangandam kamo, gamita ang kamatuuran, ingon nga bakus, ang pagkamatarong ingon nga salipod sa inyong dughan, ug ang kadasig sa pagsangyaw sa maayong balita sa kalinaw ingon nga inyong sapatos. Bitbita kanunay ang inyong pagtuo sama sa taming kay pinaagi niini makapalong kamo sa tanang nagsiga sa mga udyo nga ipana kaninyo sa yawa. Ug ikalo ninyo ang kaluwasan ingon nga panalipod sa ulo o gamita ang pulong sa Dios sama sa espada
nga gihatag kaninyo sa Espiritu. Buhata kining tanan diha sa pag-ampo ug pangayo kamo kanunay pinaagi sa Espiritu. Tungod niini pagbantay kamo ug ayaw gayud paglunga. Pagampo kanunay alang sa tibuok katawhan sa Dios. Ug pagampo usab kamo alang kanako aron ang Dios maghatag kanako mensahe sa akong pagwali ug aron magsulti ako sa walay kukahadlok sa tinago sa ebanghelyo tungod niining maong ebanghelyo nahimo akong embahador bisan ania ako karon sa karsel. Busa pagampo kamo nga magmaisog ako sa pagwali niini kay kini gikinahanglan gayud. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Daigon ang Ginoo, ang akong bato. Daigang Ginoo, ang akong bato. Daigon unta ang Ginoo, akong bato, nga nagbansay sa akong mga kamot alang sa away, sa akong mga tudlo alang sa gubat. Daigang Ginoo, ang akong bato, ang akong dalangpanan ug akong kuta, akong malig-ong sa lipdanan, akong manluluwas, ang akong taming nga akong gisaligan, nga nagabadlong sa katawhan upos ka nako. Daigang Ang Ginoo, ang akong bato. O Diyos, awitan ko ikaw ug bagong awit, sa lira nga may napulo ka kuldas, awitan ko ang imong kadayganan. Kanimo nga nagahatag og kadaugan sa mga hari, ug nagaluwas kang David imong sulugoon. Daigon ang Ginoo, ang akong bato. Hallelujah, hallelujah, kami ay gawin mong daan ng iyong pag-ibig, kapayapaan at katarungan. Hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaaw sa kanimo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ka.
Niadtong higayon na may pipila ka mga Pariseo nga miadto kang Hesus ug miingon kaniya, kinahanglan mo pahawa ka dinhi ug moadto sa ubang dapit kay si Herodes buot mo patay kanimo. Si Hesus mitubag, adtua og suginli kanang milo. Naghingilin ako sa mga yawa ug nag-ayo sa mga masakiton karon og ugma ug sa ikatulo ka adlaw akong tapuson ang akong buluhaton. Apan magpadayon ako sa akong panaw karong adlaw, ugma ug sa sunod nga adlaw, dili maayo ang usa ka propeta nga patyon gawas sa Jerusalem. Jerusalem, Jerusalem, imong gipamatay ang mga propeta o gibato ang mga sinugo nga gipadala sa Dios kanimo. Pagkadaghang higayon nga buot ako mugakos sa tanan mong mga anak, ingon sa usa ka himungaan nga nagtigom sa iyang mga piso ilalom sa iyang mga pako, apan dili kabuot nga buhaton ko kini. Karon ang imong balay biyaan sa hingpit. Dili ka na makakita kanako hangtod sa adlaw nga ikaw muingon, bulahan siya nga mianhi sa ngalan sa Ginoo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Ang tubag nato sa Salmo nagkanayon, daigon ang Ginoo ang akong bato. Unsay kalainan ani sa moingon tang daiga ang Ginoo ang akong bato? Nay kalainan? Kaysa moingon ka daigon ang Ginoo ang akong bato o daiga ang Ginoo ang akong bato. Nay kalainan na. Spelling. Moingon gani kang daigon ang Ginoo ang akong bato, pasabot apil kag daig. Moingon gani ka daiga ang Ginoo, nanugo ra ka. Murabag kamulay daig, ako maning Ginoo, daiga ninyo, wa koy labot. Pero moingon daigon ang Ginoo, sa to pa imong gi-declare nga apil sad kag daig. Kumusta man mo ron? Nagdaig mo sa Ginoo. Kinsa may inyong bato, ang Ginoo o ang kwarta? Hibaw mo kung saan ang bato, kanang imo bang taguanan ba, imong tungtunganan, imong security sa kinabuhi. Kinsa mo rin imong security sa kinabuhi, ang Ginoo o ang kwarta? Istorya. Oh, congratulations. O kung sa may timailhan nga kita naggamit sa Ginoo isip atong bato, atong security, di ta mahadlok mamatay. Di ta mahadlok hulgaon nga patyon. Muna diri sa atong Ebanghelyo, usas pamaagis mga Pariseo para mawagtang si Hesus sa ilang lungsod or dito sa Jerusalem. Niingon sila, pahawa dinhi kay si Herodes, tinuod man sad, si Herodes naningkamot pagpatay nimo. Di ba? Kay di man gyud mawa si Kristo pinaagig argumento, pinaagi og pakauwaw. Di man gyud isog man mo padayon man. Hulgaon tani nga mamatay ni siya kay tinuod man sad nga patyonon siya. Aron mo pahawa ni unsay tubag na Hesus, sultihin ng milo. Sa ato pa kanang birdogo. Sultihin na nga anhi ko magpakamatay sa Jerusalem. Di siya mahadlok patyon. Lingiyay mong tupad. Na ikay patyonon sa man, mulikay ka o malipay? Malipay kag patyonon na ka? Naamang gani mga asawa, mubiya sa bana kay, sus, mamatay ko sa konsumisyon. Kana konsumisyon palang daan. Na gani uban, masagpaan lag katulo, kaupat, sud sa napo katuig. Wana makig-divorce na. Nga
No? Nya siging simba. Nya human atras dayon. Aw na manggani say pari nga mubiya sa pagkapari. Ay na sakitan lang sa gisultis obispo. Nga kuwang kay eskolekta. Kuwang sad sa suporta. Samot. Nga di amay nagsigig baiid nga promising kayo, abyaan ang bukasyon, balhin tag konsumisyon. Kaya mga konsumisyon ba yan na? Daghan mo give up, mga bana, give up dayon, mag-antos lagamay, biya dayon. Nga naman, wa nato gamita ang Ginoo isip atong bato. Muna diri sa atong unang pagbasa, gisulti ni San Pablo, sukli gid ang yawa. Nya unsaon pagsukol sa yawa? Matud pa niya, isulob ang armadura sa Ginoo, the armor of God. Nag-mention siya dinig pipila nga may kanyang pagka-describe kay kani si San Pablo basta musuwat ni siya mura bitag kanunay niyang ibutang ang atong lawas. Siya sa nimo iga-discuss nga lawas ni Kristo mao ang simbahan. Nya iya sa rong gidiscuss unsaon pagsulob sa armadura na gamita ang kamatuoran ingon og bakos. Bakos ba? Kamatuoran, truth. Unsa man ang bakos sa imong lawas? Aron di mahubo imong karsonis sorry. Di ka nang bakos signal na siya nga padong nakamulakaw. Padong naka nga mobiyahe. Nya ang kamatuoran maoy makapahimo nato nga signal na nga makapadayon ka sa imong panaw. Nya ang pagkamatarong ingon nga salipod sa imong dughan. Goodness, kindness. Unsa man diha? Emosyon. Ang atong emosyon kinahanglang matarong, dili kanang mga ill feelings, no? Kinahanglan good feelings. Di ba? Ingna kuno na imong kwan, imong tupad ingna. Musta ron imong gibati, good or bad? Labi na jog makabati ka nga palit mog slat. Unsa imong bation na good or bad? Oy, daghan kay dinhi nanasaday. Ug ang kadasig sa pagsangyaw sa maayong balita sa kalinaw ingon nga inyong sapatos. Kana kunong kadasig ba nga mosangyaw kas maayong balita mo unta nay mutukmod nimo pagpanaw og layo kayo. Murag sapatos ba kay wa kay sapatos magtakihod man ka abot kag mga 2 ka kilometro wa na sakit ng tiil. Pero naa kay sapatos abisan pag moabot og tag pila ka miles. Mo na ang pagsangyaw sa maayong balita. Kini bitang namalit na tog slat, nagsangyaw ba sila maayong balita nga di ako'y Ginoo. Kalayo sa Canada, kalayo sa Australia, kalayo sa Japan, kalayo dito sa Amerika, kalayo sa Dubai, kalayo sa Hong Kong, kalayo sa uban pang mga nasod, ni pada sila dinhi sa ilang hinabang namalit og slats. Kalayo ato mi magkita. Kalayo sa Malaysia, kalayo sa Davao, kalayo sa Mindanao, kalayo sa Luzon, Leyte. Nagpadangan sa to pa di travel sila tungod kay ang ilang pagsangyaw sa maayong balita. Pero naabot po sila sa atong pagsangyaw sa maayong balita, pinaagi aning atong social media. Di sa to pa ang kadasig ba? Matud pas usan ako kay amigong pare, wa sa kapulian ang sigig upload ang imong naong diha sa YouTube, no? Kalisod ana, mapulan mang mga tao ana. Nako ako di jud ko pulan, bahala nagnapulan na sila. Nya naabaya say reward ato sa nang giapil sa atong kuan dinhi para sa atong mga charity nga funds. Tagaan sa tas YouTube natay income. Amo na rong gisubay, naagi day income kada buwan. Mag-average tag mga 40,000 kada buwan. Oh, pakpak. Muna, og di mo kapalit og slot. Kuha na lang mo, view na lang mo sa atong YouTube channel o niya ayaw i-skip ang mga ads. Ngilad magin mo, magkuantag misa na advertisement pero agwantahan na lang na. O niya ayaw sad ninyo og putla, lahosa og kaning kuan nya mo like, mo share ana naanay income padung nato dinhi
Nya kining atong mga 123,000 nga subscribers and other viewers og mo like, mo share ni sila nya mo kuan sa mga ads na atay mo abot nga kani-ganing hinabang or financial nga reward ato nang matahatag ngadto sa atong mga kaigsuonan dinhi nga sige dihang linya sige yango bisag unsa na lagi pangayo mag-budget gud ta sa atong charitable fund mo average good og mga 400 to 500,000 kada buwan. Di ba sa ato? Kay hastang dili taga dinhi manganhi naman. Regular pa usahay. Sige na malanig balik-balik wala di mo tabok og lain. Nya naa pa ginang mga dagko nga panginahanglan. Daghan tao nya dili ra mga individual hasta mga institusyon, public o church institutions ato gyapong panabangan mga ubang parokya ana napasalamat ani una kamo sige mo view bahalag puol na kaning naong pagsangyaw baya nas maayong balita nya imo nang i-share pagsangyaw gyapon nas maayong balita nya ang kadasig nimo ana maoy maghatag nimo nga tulin kay tag-abutan kana magpa-picture na ko diri dayog ba iid ba pader sige ba jud kog view anang imong tuan mao ba sa ako nang ipang share pader nako pwede na ka mamatay pwede na jud ka mamatay ay naman to unya kani nindot ni bitbita kanunay ang inyong pagtuo sama sa taming kay mao ni mosagang mupalong sa nagsigang nga mga audio nga ipana sa yawa kaninyo kanang yawa mo tira man nato og temptation kung naa lang kitay pagtuo ug naa lang kitay pagtuo ba sa Ginoo di kita madutlan diha bitay ni kumpisal nako pader sige may premarital sex sa akong uyab gusto biya jud kong mohunong pader pero unsaon man ako paghunong lisod ba yan na lisod na ako anas una hapit sad pero nakahunong sad ko nakabreak ko gamay ba akong gi-share niya unsay akong kuan unsay nakapahunong nako ningon ko wa ko mudayon anas una bisag daghan kay mga okasyon kay duna ko'y gisunod akong gituhuan nga kanang maong buhat ng sex balaan nituo ko ana nga balaan o kinahanglan buhaton ko na humans kasal muna katong akong naagian ng mga uyab sa una ako yung ginahuna pakaslan o sa ko ni una ko ni itipon o puyo una ko makig sex nya kanang maong pagtuo muna ni pugong nako murag taming ba kay naa may process aron ka magpakasal ang anong buhaton ko man nga wa pa gani mi kapasuat wa pa gani mi schedule wa pa gani mi seremonyas nya naa sa ko simbahan ga puyo ana ko ga alagad mo to'y nakapugong nako at istingin ninyo agi usas process pariharagod na mukaon day kag ditso sa imong giloto nga wa pa maagi dito sa kaldero wa pa maagi sa kaha ikakalami sa iskabitsi ang imong gikaon ang hilaw iagi usas process kaon day kaslitson nga mao palay pagtusok sa kanini ang kuan kaning unsay nga ana kanang para iasal wa pa maagi dito sa kayo kakani litson kuha day kab kaon day kab litson ni wa pa kaagis process sige na ipadayon ta unya ingon dayon dire og ikalo ninyo ang kaluwasan ingon og panalipod sa inyong ulo salvation should be in our mind. Ambition to be in heaven. The desire to be in heaven. Unya dayon ingon dayon dire ulo ug ang pulong sa Dios sa mag-espada nga inyong itigbas sa inyong kaaway gamita ang pulong sa Ginoo sa tanang higayon. Muna inikakita nimo sa imong bana nga nangabit ing nadayon ang Ginoo nag-ingon ayaw mo pangabit siya usab rog tabi dia patiran tagi kambuanga ka imo dayong isulob ang kaluwasan ingon ka og patiran ko ani maluwas gyud ko moingon dayon ka mao lagi ingon laging Ginoo nga maka paimpierno na patiran dayon ka di lukot-lukot nga nga to mutuo dayon ka nga kining maong kasakit mao na ni ang akong agianan padong sa langit
Di ba? Magsigir kag smile niya. Ana. Pero hapit na day ka mamatay. Smile ka ba? Lisod na kaginhawa. Di gyud ka masuko. Ngano man, gisulob nimo ang armor of God. Ano na siya? Anong di man mumutuo? Manindog na ta sa mutuo. Ato karong himuon ang atong nobina sa mahal nga Birhen Maria. Mga igsuon, ang atong maaghop uyamot nga inahan ang Birhen Maria sa Santo Rosario sa kanunay na nalipod, nag-agak, nagtudlo o nagbukbo kanatong iyang mga anak sa dili maisip nga mga grasya, sa dihang ang kalibutan na puno sa mga mangilad nga mga sala sa katawhan, mipahibalo o midasig siya kang Santo Domingo nga bulahan sa labing maayong tambal sa kalaglagan nga mao ang pag-ampo sa Santos Uyamot nga Rosario ug tungod niini na bag-o ug nakalingkawas sa kadautan ang tibuok kalibutan uban sa mapaubsanon ug masaligon nga kasing-kasing ato karong himuon kining santos nga nobina. Palihog mangluhod. Pag-ampo sa ikawalo nga adlaw. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo, nga maoy arka nga buhi, diin anaa ang mana sa himaya. Ang tiyan mo nga maoy maanyag uyamot, nga sahod sa gitiguman sa mga yamog sa langit. Ang tiyan mo nga maoy santos nga sudlanan, nga nahimutangan sa labing bililhon nga hiyas, nga mao si Jesus. Ang tiyan mo nga maoy paraiso, nga maanyag nga gidayan-dayanan sa mga rusa sa labing hingpit, nga pagkaputli, taliwala sa maidlot nga mga tunok sa kasakit, diha sa pasyon o kamatayon, sa imong mahigugmaon uyamot nga anak, ug mga leryo sa walay katapusan nga kahayag, diha sa kasilaw sa iyang mahimayaong pagkabanhaw. Itugot mahigugmaon uyamot nga inahan, nga ipanamko namo sa among kalag ang bulahan uyamot nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus, pinaagi sa usa ka matuod nga pagbasol sa among mga sala, ug mataw siya tungod sa pagdawat namo sa grasya nga maoy bunga sa usa ka matuod nga pagpenitensya. Amen. Sa hilom ato karong pangayuon sa Ginoo ang atong panginahanglan pinaagi sa Birhen sa Santo Rosario. Palihog manindog. Sa matag pag-ampo ang inyong itubag, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga nag-alagad sa simbahan, kanunay magmadasigon diha sa mga pagtulunan sa Dios, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga anaa sa gahom makakaton sa pagtabang sa uban, ug magahin og panahon alang sa Dios, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga masakiton makabaton sa kaayuhan tungod sa pagtuo kang Kristo, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga kitang mga sumusunod ni Kristo, mamahimong giya kanila nga anaa sa kangitngitan sa garbo, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga si Halangdong Kifilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo.
Ginoo dungga kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga nangamatay banhaon sa Dios. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. O Dios, kinsang bugtong anak, pinaagi sa iyang kinabuhi, kamatayon ug pagkabanhaw, nakakabuot alang kanamo sa mga ganti sa kaluwasang tunhay. Itugot kining among mapaubsanong gipangamuyo kanimo diha sa pangama sa mahal nga Birhen Maria sa Santos nga Rosario. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Daigon ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang gihatagon, nadawat na mo kining among gihalan, ang panugpino nga abot sa yuta, ugi naman sa kamot sa mga tao, mahimo silang kalanon sa kalagalang kanamo. Daigo ng Diyos, daigo ng Diyos, daigo ng Diyos ang tutsa ka ang turan. Daigo ng Diyos, daigo ng Diyos, daigo ng Diyos ang tutsa ka ang turan. Daigon ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang gihatagon, nadawat na mo kining among gihalan, ang panugpino nga abot sa yuta, ugi naman sa kamot sa mga tao, mahimo silang kalanon sa kalagalang kanamo. Daigo ng Diyos, daigo ng Diyos, daigo ng Diyos ang tutsa ka ang turan. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, mahimo unta kaming takos nga mausab ang among kinabuhi tungod sa mga gasa nga gihalad ug sa paghandom sa mga misteryo sa imong bugtong anak. Mahimo usab kaming mahiagom sa kinabuhing dayon nga iyang gisaad. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay og matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, ug nga magadayeg kami magpasidungog ug magsangyaw kanimo diha sa pista sa Bulahang Maria kanunayng Birhen. Kay nanamkon siya sa imong bugtong anak, pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo,
ug saway pagkahanaw sa himaya sa iyang pagkabirhen, mipahimugso alang sa kalibutan sa kahayag nga way pagkapalong nga mao si Hesukristo among Ginoo, ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan nimong mga anghel diha sa langit, sa ilang pagsangyaw sa imong wayhonong nga himaya, diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, husana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, husana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuan nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuan nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Labi na gyud ang among gihandom karon, labi na ang kalag sa akong iyaan si Crispina. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo, makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Ama namo nga naa ka sa mga langit, pagday ko ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingarian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, inuluwa-luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang kahulugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaa sa kanimo. Ipaambit nato karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako away ng kalawat kanimo, apan ipamulong lamang maayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo, ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Ang imong rosaryo, minahal nga inahan, kami nga manalipod, batok sa dautan. Imong kagawa, alang sa kaluwasan, sa imong mga anak, ning kalibutan. Ave, Ave, Maria. Ave, Ave, Maria. Magampo kita. Ginoong Dios namo, nagsangyaw kami sa kamatayon o pagkabanhaw sa imong anak,
pinaagi niining Eucharistia, human kami mahiusa sa iyang pagantos, mahimo unta kaming takos sa pag-ambit sa iyang kalipay ug himaya sa kinabuhing dayon. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Manglingkod sa makadiyot. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang kalig-on batok sa yawa, makasukol taniya. Ang ato lang buhaton, isulob lang nato kanunay ang armadura sa Ginoo. So salamat sa nagsunod sa Ginoo nga mialagad nato karon nining misaha. Labi na gyud ang atong mga lectors, salmista, atong singer, song leader, ang sakristan, Eucharistic lay ministers, o ang naglimpyo sa atong simbahan. Ang ato sab nga mga offerers karon pinanguluhan sa atong mga pilgrims gikan sa Cofradia de San Vicente Ferrer Group 8 o ang bread and wine offerers wa dire natos namo Idralin nya ano lain lagi tong partner. So si Mr. and Mrs. Idralin Cuerda, ato silang hatagag masipang pakpak. Salamat kayo. Unya pahinomdom lang karong pitsa 29 katapusang nobinaryo nato ang atong celebrant and preacher mao ang atong bag-ong auxiliary bishop sa Sugbo, si Bishop Ruben Labajo. Atong iampo nga maayo untang panahon ug maayo sa dangiyang sitwasyon aron madayon ang atong pontifical mass karong Biyernes alas 5:30 ang atong misa. Nya humandayon sa alas 5:30 na adayon ang atong grand motorcade nga ako sang gihangyo ang mga chapel leaders nga magdamo sa inyong mga santo sa inyong chapel ug ikuyog sa atong motorcade. Inig ka pista pohon sa Sabado ang atong main nga fiesta mass pagasaulugon ni Monsignor Danny Sanico kanhin atong Vicar General sa Archdiocese. Alas 5 sa hapon ang atong misa, nya human ana ang atong foot procession, nya human sa foot procession ang atong gamayng program diha sa atong diha ang atong kilid sa ning simbahan. Nya mang-distribute sa atong mga bugas sugod karong sa adlawng Sabado, nya kung dili mahuman hangtod na sa adlawng Domingo, pero murag mahuman matingali na gi-assign naman na sa atong mga lay ministers. So pasalamatan nato ang tanan natong mga donors nga ming abag nato dinhi material o finansyal. Ato silang hatagag masipang pakpak. Salamat kayo. Gabi nagsigi man tog uwan no agahapon niya amo ganing gi-cancel amurag natawagan tong mga drum and bugle nga dili na lang paapilon. Pero sa siging uwan niingon ko sa mahal nga birhen nga kaya raman kini imong patuangon. Oy niabot manon ang notice nga red color ang signal sa uwan. Nako motuang ra ni mahal nga birhen og imong patuangon pero dili sad patuangon di man sad na imposible nimo. Basta padayon lami nga mo motorcade. Wa gid hinuy uwan. Tibuok motorcade no. So ingon ana nang Ginoo basta mulihok. Nya adto hinong niagi nga perti na kong ampo nga mutuang gibuhusan na ginog mayos uwan. Perti Ginoong basaa. Ingon ana ang Ginoo basta mulihok ingon siya. Ako'y magbuot. Ang importante motuo kanako. Mora sad ni kaning ato mga slots. Bisag hinay kaayo na kung anong hinay makaning halin Lord siya ay lagi pagsigig hunahuna diha salig lang mahurot ra gid na. So ang atong dopes karon ang atong halin niabot na og 9,301 slots
45,699 pa ang available. Ang ato sang special slot, ang MMTL, para sa ato rong pista, ang atong halin, iabot nag 4,058 slots, 942 na lay na hibilin. Mahurot na gini. Sige, salamat kayo. So, 942 na lang. Basig di na mo kaabot ani. Karoon na rin sa Sabado Kutob. Salamat kayo sa mga namalit ani. Grabe yun mo, no? Anya, relax lang ta. Ang Ginoo mo'y mulihok sa tanan, kita lay mutuman sa iyang sugo. Salamat sa diyan ninyong tanan, ngaming tampo sa akong amo rong kasubanan sa kamatayon sa akong iyaan. Karong alauna sa hapon, mawang iyang funeral mass adto sa Maumawan Parish dito sa Bukid. Nya na secured gid in town ang among mga gastuhanan tungod sa inyong mga hinabang. So salamat kaayo. Ang Ginoo na lay mubaos ninyong tanan sa inyong maluluyon. Manindog tang tanan alang sa pag-awit sa Salve Regina. Salve Regina, Mater Misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve, a ti clamamus, exules velievi, a ti suspiramos, gementes et flentes, en ac lacrimarum valle. Ea ergo aducata nostra, Elios tuos misericordias oculos, ad nos converte, et Iesum benedictum fructum ventris tui, nobis post exilium ostende, o clemens pia, o clemens pia, o dulces, Virgo Maria. Iampo mo kami, Santa nga Inahan sa Dios. Aron mamahimo kami tapos nga makadangat sa isa sa atong Ginoong sa Kristo. Magampo kita, o Ginoong Dios, itugot kanamong imong mga alagad, ang kanunayng kaayuhan sa lawas o kalag, o tungod sa pangama ni Santa Maria kanunayng ulay, aga ka kami latas sa mga kasakit ni ining kinabuhia, hangtod moabot kami nganha sa kalipay nga walay katapusan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manaasab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Ato nang gihalad ang santos nga misa uban sa mahal nga Birhen Maria, atong padayonon ang pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Sa makatulo ato na sang isinggit, Viva Birhen sa Santo Rosario. Tanan, Viva Birhen sa Santo Rosario. Viva Birhen sa Santo Rosario. Viva Birhen sa Santo Rosario. Masipang pakpak sa Ginoo. Maria, bagay sa pagtuo